Kapobre, aniya ako sa Yasmol palit og sudan. So, mga kapobre, mauni ang view sa Yasmol. So, tanawa mga kapobre, ipakita na ko ninyo. Ipakita na ko ninyo ang Yasmol. Yan kaya siya kuhan mga kapobre. So, asa na mga tubangan ng kamera ay kalibog ba po dani? Di man, unsa man to? Di man lagi mo tubang ang kamera. Ano na ang view mga kapobre diri sa Yasmol? Nindot kay siya color no? Mo ni ang view. Mo ni ang view na mo sa among Yasmol. So, niya na pa dyan fountain. Fountain ba? Agay, bilat. Mabastos naman ang atong baabaan ng bilat-bilat eh. Sorry po. So mo na ang Yasmol mga friend. Ari ko diri sa kuan my friend kay kuan kanang palit sa kong gamay kuan ito mi sudan. Nya sago ko'y kwarta my friend. My friend. Nya na ami diri my friend. Ari na mi sa mall. So tanawa na ang yun sa ang among agianan. So si Marjorie to adito. So mo ni ang among mga mall nagkurog mo po ni akong kamot ingon sa mo po ning kurog mo po ni. Tarirara tarara tarirara tarirara tarara tarirara. It's an in like it's an in din mga kaigsuon lain po siya nakurkurog mo kanya kamot mo lapas mo yan. So mga mahalon dyan ang mga tinda dyan Mads no? Mads mga mahalon dyan ang mga tinda diha no? House and mga diha tanan mga kuha na diha mga kapobre mga perfume mga mamahalin mga perfume na mamahalin na diha nya. Wow, it's an in mahal kaya ng it's an in eh. Super ginakamahal bra. So nami diri mga kapobre lakaw-lakaw kay mami magawa. Wow, Mac. Tura ang Mac. Mga Mac. Tarirara. Tarara. So, samay ko niya mga kapobre ha. May sa elevator mga kapobre. So ako itakilid kay na may mga tao sa mga likod. Sulat diri ang ano L O ka resibo dira? wala LOU. So nami sa Ganito? skeleton. Lourdes. O mao na fee. Ganyan? Oh, Apple. ganyan? Oh nya E Ganyan? O P Oh. Lourdes Tampos. T Tampos. P? P? Oh. Unsay middle name? Paano siya Unsay middle name oy? paano ni siya itago? Ipadong, uy, asam ko pa yung, sana naman, kalibutan yan eh. Unsa man na? Kung ako patubang ng kamera dito ba? Di lagi mo tubang. Manghiwi noon. Mga kapobre, Pasko na dito sa UAE. Pinong Christmas tree nila. Wow. So, ito ang Santa Claus dito. Hi, Santa.
Daming santa dito. So, mapasok ako sa Daiso. Dito, Daiso ko. Tingin ako ng mga tinda dito sa Daiso. Kung ano ang marumura nila ba. Pero di man kayo po ang Daiso. Good. So, wow, ka-cute sa Christmas. Ay, ano pala to? Ikaw mag-assemble ba? Christmas tree siya, pero ikaw mag-assemble. Bito ninyo sa inyo. Yung ilagay mo sa pinto, ibilog. Tanaw na pila ang Santa Claus. Kagaan man, mura magway kalag. 79 dirhams. So, mahigit mag 1,000 sa piso. Pero kay Pasko naman lagi. Daghan na kayong mga pangregalo. Pasko naman good. Mga kapobre, dira lang mga buwa diri oh. Pasayan, ngagi, buwat. Tapos toy tahong na. Nilang isda. So, bulinaw. Kining isda, wala ko kaila na unsang isda ay slice. Ang isa kakuan 11 dirham niya. Kinik pasayan, kuha na lang kuani. So mo ni mga salmon diri, mga isda ingon ani lang mga isda diri, gusto nila ba. Mahal mo pud kayo. Mahal mo pud kayo eh. So lami betong isda o kuha slice. Pobre, pakita na ko ninyo hanara ilang malunggay. Ano ilang malunggay pinutos. Putos nila. Tanawa kung sa kakang mo pinutos pero pati kaayo siya o laos na yun siya niya. Siguro mga 5 dirham siguro ni. Kabaw ka dollar biya diri mga kapobre. Ini siya ambot dahon ni sa to sagbot eh. Pakaos baboy ambot ko kaila na. Kaila mo ani. Kana siya maunay sagbot ginakaon sa mga Arabo. Kunya, mauni siya mga kapobre, coriander, parsley sa English. Pero healthy kina mga kapobre. Healthy kina siya. So, ari mauni mo mga kuan diri mga kapobre. So, maari ni akong gipalit oh. May kamatis. May kamatis sa amo siguro. Di mga kamatis. Na mamikuan dito sa mua. Muni mga kapobre diri baligyan lang mga nuts, mga cashew. Kailan mo na? Kana siya mani. Kailan mo na niya? Kana ako kailan na unsa na eh. Pero may bawaan diha nga kana rang cashew. Muni mga kuan diri. Dates. Hi to dates. Ingon ka. Dates imong gusto. Asa imong gusto kana dates. Pero kanin nga dates. Asa gusto nimo? Kanin nga dates. Or kana nga dates. Or
Puro na dates diya to that. Tanaw to that sa. Si gapa kay nga dates. Nya diri sad ka mga dates di na to that. Dates. Dates. No sponsor this one. Dates. Dates. Don't take. Ha? It's not allowed. Suwari ko diri sa Prutasan. Barato ra kayong kilo sa apple pero dollar na sa tuwa ba? Pinas. $10. So ang prutas diri sa barato $3 sa apple. Ha? Marge, ali Marge. Tanaw sa ko diri juice. Juice. Fresh nga juice. Nahurot na may ilang juice. Beetroot juice. Ah, di na lang kuha na eh. Harira ko sa kuha. Ha? Unsay asyon? Unsay asyon? Apple o 3 dirham, 8 dirham lang kilo. Pobre, nagdagan mi. Kay mapalit ko og pinya ho. Bati mo ng pinya, Marge. Dahion, pero sagdi na lang. Uy, dara o, dara. Okay ra ni? Kari-kari, oh, kana siya. Sure ka? Oo. Hindi na ako halog mo dumi. Sus, iwan na ilain eh. Pamili pa eh. Maigay na ah. Kung di na ko palit og juice eh. Kaya di man na, ang kari di pure. Kuha naman na siya. Sa grapes ko. Pero ning kuha naman good ang grapes. Eh, muro na siya nadurog na ba. Kaya siyang grapes green. Kari naman red. Pero muro mo siya nadurog. Kari ka to kung gusto. Muro mang nadurog. Paspas kaya maglakaw. Malibat na lang tani. Unsay mo gipakita sa kubi, unsa ning palit? Ito. Unsa man na fruits? Palit kinsa may kang grease? Ano hindi yun? Ayun, meron to yung giant. Kanang meron i-blender po, niya? I-blender niya? Meron strawberry, meron coconut. Suspenso siya, mao ginay giingon nga. Bahalag pobre basta hilason. Tutay. Ni sige ko gingon, welcome to my vlog. Uli wala dito na taon. Hi, Diyos ko Lord. So mga kapobre, naana mi diri sa paas kay padung uli. So wala mi nakaglaglag kay usara ka oras ang service na maabot na. So manguli na mi. So nakoy pakita niyo mga kapobre ha, kanang nagbitay ba? Nagbitay diri sa mga little decoration eh. Nanang boss Mards. So mga kapobre, mao ni diri ang among mga mall, mingaw kayo. Kay tungod lagi na pandemic, so para mga kapobre. Uy, bawal ba yung upo dyan? They said not allowed to sit on there. Wala pa di ay. May panipalit na lang tag-itlog, ganiha pa. Sus Maria Sip, eh, wala pa mga itaat, di ay mga tag-itlog. Akala ko ba ay asa nadinig tindahan ng Mark Spencer? Sure ka? Oo mo ba? O sige, mga ta. Mga daw Miss Mark Spencer, social mo na. Uy, muna gingon, bahalag po, basta hilasin. Sigilan ko ba yun? Sus, dagang kay duwaan sa mga bata, Mards. Oh, brala, Mards, nagsigil sila, Mards. Mards, nagsigil sila duwaan sa mga bata. So, mga kapobre, aniya kami karon sa Mark Spencer daw. So, na kami karon sa asa ba na ito tuyok naman niya akong tsuray sa Mark Spencer. Hasa man na? Uy, paggali malitay yung wadi tayong tao sa Mark Spencer kay mahal mo po ng tinda diri.
Sa ganahan mo palit diri, mahal man diri. So mahal kini diri eh. Oy ganahan palit diri nga. Tanaw na kong t-shirt is kabuok ko. Isa lang kabuok. Oh my gosh, 49 dirhams. Pero nindot masag na color, 49 dirhams. So 500 na sa piso. Hindi kong palitan na eh. Tagto na lang ko sa tag-Gison. Mau ni Mark Spencer. Kulit to. Three for 100. Marjorie! Asa na may siya na day diri de beligyan day mga kuan sa di. Ito nga wate kalibutan lagi sad. Pero mga sosyal mo puli diri para may mga dato niya pobre man ta. Saan man po na? Igor ta mo sud mo lantaw-lantaw niya wata patay gipalit sa. Ana ra ginang kinabuhis pobre kay pobre man ta. Wala ka dagang brown baligya eh. Pila ka 170 dirhams kamahal anak. It's colored. Why is that lighting colder than this? Marjorie? Marjorie? Wala. Unsa day baligya sa ilaw? Unsa baligya sa ilaw? Unsa pa? Frozen. Bila ko nga sila egg na kuan ba yung egg na unsa na itakot ano. Yut dito ilog pa siya. Ayugi. Ay nagbubuhi ang kuan, ang kanang manikin yung mahubuan. Pura kag nang rip anada. Lagi niya mahal man. Kanang presko. Presyo. Pila? 140. Sus, Diyos ko po, 1,600 piso na mas Pilipinas. Eh, di na ito na makayag palit ng 100. Kamahal eh. Sige na mga kapobre. Si babay ko na ako mga kapobre kay manakay namin sa sakyanan eh. Nguli namin. Pasya rami diri sa loob good. Mura rami korek. Niya, alaman, tanaw na bag mag. I like the bag. Tanaw doon na itong bags mag. Kanindot sa bag. Ipila ka. Marjorie, makunta. Oh, no, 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 no. Ganahan ko 185. Mabuang ko bayot. Kaso lang pobre man ta. Magganahan ko sa bag mags. Makukuha rin din kita. Sige lang. Madri. Mga kapobre, higo pa kita sa pagtanaw sa bag. Ganahan kay ko ito Madri. Mag-part-time sa ko Madri kay lain ba ako mga kapobre, pag na ako'y gusto, ako dyan ang balikon. Pero, mangita pa ko part-time, mangita pa ko paagi, nga ako siyang paliton. Mag-part-time pa ko, para makapalit ko. Ilan lang, mabuwan. No, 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 no. Nga ako, so, ay, ganahan ko sa sleeveless. Marjorie, ganahan ko Marjorie. 110. Teka, mahal po daan na na lang eh. Mabiyaan kita sa bus, patay kita. Ayun mahulog lang yung pag-taxi, may kadaot. Nasa utak mo na ko ganinang egg. Ba ikaw ba pati asar kung adto ba? Ugma na lang eh, magdakong ig. Nindot magutag na ig, ini kabuntag kay magmalasaw kong itlog ba. Wala na talaga doon. So mga kapobre, din lang kutob. See you on my next video. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayaw mga kapobre.